sa sadagdagbayan sa patuman sa extension sa pagboto karong maabot Mayo nga eleksyon. Kini tungod akong pabuo matod pa kini alang sa mga butante tungod na lang kayo sila kasiguraduhan nga makabuto gumikan sa halapad nga oras nga igahing ngadto kanila. At ang sumala pa ni Marino, kinahanglan wa na ilabot pa kadtong anaasahin tulang barangays tungod lisod na lang o lisod alang sa mga butante ang pagboto kung maabta na kini o gabi. Karong tungura, wa pa rinawat ang buhatan sa Comelec Iligan alang sa maong bagong kamanduan. Ang tingog ni City Comelec Regional Attorney Andalisa Marino na ninabi sa radio mo nationwide. Radio mo nationwide. Pabor si City Councilor Attorney Providencio Bong Abigan Jr. sa suyot na lugwayan pa ang oras sa pagbutar karumabot na Mayo tras sa eleksyon. Matupan ang regana at siyansa na kinisa karagahan butante 15 maglisod sa pagbutar sa iyo bumikan sa kabisi tungod sa ilang mga trabaho. Apan sumarapan ni Abragano, kinahanglan gihapon ng pagbutar og sayo. Aron dili na maabutan pa sa kadaghan na naunyang tao ang magkonsisok tungod sa eleksyon. Mahimong magsalig na unya ang mga butante gumikan sa gihatag na extension sa oras sa nga pagboto. Ang tingog ni City Councilor Attorney Providencio Bong Abrigan Jr. na nilabi sa Radyo Mo Nationwide. RMN News, Diretso, Panlitang Iligan. So Fox, Iligan City National High School Principal Rex Razo sa sugit na lugwayan pa ang oras na maboto karong maabot ng Mayo nga eleksyon. Kinitungod igo naman kadtong mga oras nga naandaan na kanianto sa paghataw kay Gina sa mga butante nga makabutar. Sumala pa ni Razo, lisod na alang sa mga magtutudlo ang maugad lakang tungod na mahimo na uniyang maabta na sa ilang kakapoy. Kumikan sa lapad na kaayong oras sa magbuto. Kung kaling matupan lugwaya ng oras sa magbutar, kinahalan dili na maabot pa sa alas 7 ang takna sa kagabihon. Ang tingog ni Iligan City National High School Principal Rex Razo nga rinabi sa radio mo nationwide. Radio mo nationwide. Wala pa'y na-monitor nga nadag kung pangitabo ang lokal na batan sa Commission on Election din sa dakbayan sa Iligan. Kinimagikonfirma ni Atty. Annalisa Barado ang City Comelec Registrar manhingpit na nga napatuman ng Comelec Gandan sa nasod lakit din sa dakbayan na itong aging adlaw. Matupan ng Barado malibawan ingin manhapsay ang pagpahiga ng checkpoint sa mga sakop sa kapulisan o gawas o sa gawas o sunod nga bahin din sa dakbayan sa Iligan aron sa pagpatuman sa nasangpit na kamanduan. Ang tingog ni City Comelec Registrar Attorney Annalisa Barado na nangyabi sa Radyo Mo Nationwide. RMN News, Diretso, Panlitang Iligan. Sa laikan ay sa tulog na baga, balita bukas sa pag-overtime, si City Treasurer's Office, CTO Aron Ipabayon, ang pagproseso sa mga Murindio sa ilang business permit alayon sa nagparaing business one-stop shop o BOS program sa kagamanang lokal. Matupan ni Ms. Maggie Carpentero, Land Treasury Officer 4 sa CDO, kabukas gikan sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, ang ilabuhatan alang sa assessment payment o pagbayad alang o ang Land Tax Division o ang Tax Revenue and Assessment Collection System o Tax Division. Apat ni Karo ni Carpentero nga kadtong mga Murindio lamang ang kasagaran maaktiman ini nga higayon o dili ang mga bago o ayha pa mo apply sa ilang business permit. Tugay di man mag-overtime o mga ahinsya sa gobyerno sama sa Social Security System, SSS, PhilHealth, Bureau of Internal Revenue, BIR, o uban pa. Kini nga mga ahinsya o buhatan ang buhatang usab o clearance isip lakip sa mga requisitos sa paglukat o business permit. Radyo Mo Nationwide. Giklaro ni Mr. Angelo Devero, Trade and Industry Development Specialist sa Department of Trade and Industry o DTI Iligan, Llano del Norte, nga dili magamit ang mga motorcycle helmets nga wala na pilitan ng Import Commodity Clearance o ICC sticker sa ilang batane. Kini tungod kay humtanon naman ang gipatuman sa gobyerno ang Republic Act kun RA 1
2054 o mas nailang ang motorcycle helmet act of 2010 o ang balaod na nagbanto sa tramang motorista o sa ilang angkas ng gamit o musulob o standard protective motorcycle helmet sa ilang pagmaneho. Matupanod vero na kung kinahanglan gayon ang isa ka motorista na magamit sa iyang motorsiklo tungkol kay maukinya ang iyang mode of transportation tainin nga to sa trabaho o negosyo o pauli sa iyang balay. Kinahanglan na siyang mapalit sa standard motorcycle helmet na doon na sticker. Hinoondiklaro sa DTI na mahimo man usab na maghulam ang isa ka motorcycle driver o motorcycle helmet na dunay o aduna sa mga sticker samtang nagpahimango ang DTI nga to sa mga ana-ana sa mga helmets sa pag-amping nini aron dili makawat tungod kay mahal ang helmet nga ana-anay ay si sticker. Derecho sa nego. Ibalibad sa paghatag o komento ang Japanese gambling outfit na Universal Entertainment Corporation sa report na nang hilabot na ang Federal Bureau of Investigation FBI sa aligasyong multi-million dollar payoffs sa bibila ka opisyal sa pagkos subay sa planong pagpundar o kasino sa nasod. Una din eh, di pagawas o informasyon na nagpadala na o tao ang FBI gikan sa ilang Las Vegas office aron makikausa sa gihibong investigasyon sa National Bureau of Investigation sa maong kaso. Na lang karon sa Mexican promoter nga si Fernando Beltran Rendon sa Zanfer Promotions. Ang desisyon ni Juan Manuel Marquez kung gusto pa niining maatubang pagbalik sa ikalimang higayon si Manny Pacquiao. Matod pa ni Beltran, ginauman niya nga desisyon na sa labing dali nga panahon si Marquez subay sa gipakita niining maayong performance human iyang napatumba sa usa ka sumbag si Pacman sa ulhi nila nga away. RMN News Panahon. Palayo ng Mihina, yukusan na lamang ka Lopez area ang bagyong Sibising, samtang palayo na kini sa nasod. Sa latest forecast sa PAGASA, wala na sa Blatan Sibising sa gilayong 820 kilometros sa Apare, Cagayan. Matopas PAGASA, hayan ng matunaw ang Tropical Depression da Bising o napakini makagawa sa Philippine Area of Responsibility sulod sa 24 oras. RMA News, Diretso, Panlitang Indigan. Kasama live weekend sa RMN Center Iligan, inyabatid sa mga balita ang RMN News Direct sa Balitang Iligan niling Adlaong Lunes, Enero 14, 2013. O minutang happy birthday, belated happy birthday sa itong kaoban. Kasama ang Senior Kabanday sa iyang birthday kagahapong Adlawa, Enero 13. O usab, happy ni Miss Jadeline Limbo of Barangay Pugaan Council. And to Police Superintendent Leonie Roy Ga, happy birthday, karong adlaw, January 14th to Sir Adolfo BBK Briones, LT004 of the Land Tax Division from City News Office of the Best Builder and Nuevo. Happy birthday, ni BBK. Okay, ingon po ta og maayong buntag sa itong makagalaan din sa barangay Hugungon. Okay, fiesta nila o fiesta sa ilahang barangay. Happy fiesta o aduna sa gitahigun nga liga sa basketball. O gipangluhan ka na ni Kagawad Arnel Ruilan, ang SK chairman, Joe Paul Emma, ang champion sa basketball ang Tabuan team. Okay, mayroon sa daw belated happy birthday at January 11 o kang Javer Nomar Timblon. Gikan din sa may purok 6 barangay Palaog, mayroon pagpaminan sa tumahiglaan sa may purok 7 Saray sa Kapinya family na Puni Duhay Lungsod o sa Muntibon family. Mayroon buntag kami yung tanong, mayroon pagpaminan. Donald Sedene, good morning sir. Greet lang ko sa ako mama. Happy birthday si mama Bibing Rober. Ikan saya hang palanggang anak si Claire Serenio. Diris din ang kaya na awan ni Samis Oriental. Thanks. Og, good morning sir. Ni Kuya Pidring Dalumangkad sa Iligan City Eagles Club. Ni Agili Nawas ng Ibisita. Diris sa Tombol Kasente. Kuya Pidring, good morning. Og, sir ni Ati Alice Dalumangkad. Kadamo din sa ayaw ng Iligan o sa IFM, ikan usap special ni Kuya Tony Manny Salibay o Ati Judy. Okay. Abotamo, balik ta sa second portion
Dini sa itong talumanon sa straight to the point bang gapon ni Atty. Manny Salibay. Kasama mo sa serbisyo publiko, Jensi Chris Kinabato. O kiniusap si Ramil Limburong, Tatak Oren! Radyo mo nationwide. Katong oras sa takala 7.31 na sa buntag, kiniga oras kato sa Batigua sa Coca-Cola, isang daang taon ituloy ang happiness. Uusap sa Quick Chow Pancheteria Sarap. Sa Pilipinas, maraming radyo, pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero uno. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRC Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1 RMN. Pinakamaraming nakikinig, RMN. Pinakamaraming natutunuhan, RMN. Pinakamaraming advertisers, RMN. Pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan, Naga, Baguio, Dagupan, Digan, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoto, Gigarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, El Zamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas, at Metro Manila. In history, it is written, number one is Tatak RMN. Pili lang tingog ang dako sa pamilyang Roses, pati ang ilang kadaghanon. Ang tanan na kung ano? Mao nga ang gipalit nila. Mura ang higante. Aron mga daginot. Mga anak, tabaan na ito. Iyan mo ka ng deposit. Powder, rum, tea, yabo! Usa ka adlaw, nakurat si daddy sa gipalit ni mami. Ma, gamay naman ng juice sa shell. Punta, takot ba rin ito aron mga daginot? Dali gamay ka ng 5 pesos na juice sa shell. Mahirin ang dagong litro niya sa tubo. Sulit di ayang 5 pesos na joy. Sa dagkong pamilya, dakong sulit ang joy. 5 pesos, muabot ko sa kasimana. 5 pesos is the suggested retail price. Joy promotes good hygiene if diluting. Prepare Joy dishwash solution using clean and boiled water. Dilution at every wash occasion is recommended. Ikasandang Pasko ng Coca-Cola, maraming salamat at maligayang Pasko. Ituloy ang happiness. Let's eat pansit! Kantin ba? Magpansiteria. Sarap nga dun. Kaya lang ang layo papuntahan. Sarap sana nauna. Walang problema. Dahil ang pansiteria ang sarap na hinahanap, malalasana in an instant. Bagong Quick Chow Pansiteria Canton. Ito na ang bagong pansit canton ngayon. Piling-pili ang mga pampalasa. Kaya lasap ang sarap ng timpla pansiteria. Oh, let's eat pansit! Tapos agad! Pansiteriyang, pansiteriyang, pansit canton! Bagong Quick Chow, pansiteriyang, instant canton! Pansiteriyang sarap! Ako si Rosana Bautista, barangay health worker. Giangko na ako ngalisod ang trabaho, pero tungod sa akong pagkamaabilidad, nakalingkawas na ko sa among panginabuhi, sa akong pamilya, o napaeskwela ko ang akong mga anak. Tungod ani, kay baw ko nga dili pwedeng masakit. Mao nga sa panahon sa ting ubo, may rakaf ang akong gitumar. Sigurado ka sa kalidad, o abot kaya ang presyo. Dili pareho sa ubang baratoho na tambal, na dili ka kasiguro kung epektibo. Mayrakaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya, ang dikalidad para sa maabilidad. Duna na say Mayrakaf Sura para sa ubo sa mga bata, ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Mayrakaf. If symptom persists, consult your doctor. Mensahe alang sa maayong panglawas. Ako si Marites Moreno, midwife. Connected ko sa Happy Home Foundation, Maramag, Bukidnon. Isulay ko pag-take of GD Tox Plus kung kinaibuk kong sulod sa right side sa akong kilid. Pag dili ko makatakili din higda sa kasakit o gapaminhod ang akong tiin. After 2 weeks sa pag-take of GD Tox Plus, nawala ang bukol sa akong kilid, ang kasakit o ang paminhod sa akong tiin. Ug nagpasalamat pag-yod ko sa GD Tox Plus, kaninormal ang akong menstruation o wala na kong gidisminorya. GD Tox Plus Herbal Capsule, ang binagakusog!
kapalit sa Rose Pharmacy, FK Pharmacy, AGR Pharmacy, Light Meds Pharmacy, Lois Pharmacy, Shama Drugstore, ug sa ubang mga butika. Ang pinakakuso! Filipinos all over the land, all over the world, RNN, live audio and video streaming, now on www.rnnnews.com. To watch and listen to DXIC 711 RNN Iliga, go to www.rnnnews.com/DXIC. Dire-diretsong mga balita. Dire-diretsong komentaryo, Ramil Emboro at Attorney Manny Salibay. Nag-vote in sa Straight to the Point. Okay, balik ta sa toag panag-uban din sa toag tulumanan ni Anata. Welcome sa second portion. Dinil sa Straight to the Point sa Gapos sa Nandan itong Kirisar Bilimburong Uba ni Atty. Manny Salibay. Kasama Kuya Manny, may buntag po ko sa may buntag Kuya Ramil, may buntag sa itong suking tigpaminaw sa Kunti 4 kakabaranggayan ng Dakbayan sa Iligan o sa tanang mga dapit ng mabot ninyo Sibya pinagi sa Ustream. May buntag. Okay, ganihan na bate na ito ang mga pamahayag gikan sa ato ang kumilik registrar sa Dakbayan, Atty. Adalisa Barido. Og usab sa usa sa mga botante dinhi sa Dakbayan. Og ingon usab ang ato ang school principal diha sa Iliga City National High School, Mr. Rex Razo. Ingon supak yun lugway sa lugway niya sa oras pangboto. Labi na yun sa gisugulo ni Madam Maria Isabel Anonibo. Nga dili gayud mo yon nga dunay pag-instill sa oras sa botasyon kay usas kana kapag instill sa disiplina, di ba? Wala gisgutan ni Madam Maria Isabel Anonuevo. Og nintungura ato paminaon si Consul Abragan mato papaboro sa lugway sa pagboto sa abot nga eleksyon. Ka susbalita Jenner Kabanday. Attack RNN Investigative Report. Pabor sa City Councilor Atty. President Shubong Abragan Jr. sa sugyot nga lugwayan pa ang oras sa pagbutang karong umabot ng Mayo 13 eleksyon. Matod pa ni Abragan, tsyansa na kinis karaghanang butante kinsa maglisod sa pagbutar og sayo gumikan sa kabisi tungod sa ilang mga trabaho. Apan sumala pa ni Abragan, kinahanglan gihapon ang pagbutar og sayo aron dili na maabtan pa sa karaghan na unyang tawo nga magpunsiso panahon sa eleksyon. Mahimong magsalig na unya mga butante gumikan sa gihatag nga extension sa oras nga pagboto. Security sila health o niya pabot dito dagang kay tao katubo kang may tabo
Foundation Akas kung pwede pa mag-exercise sila early kasi ka na mga extension kapag naman kas mga Pilipino nga may mga manyana habit na unya-unya na po ang mga Japon basi ang gawas Japon sa extension is may useless tungod ka ang kadakana is magsalig na din yan ang butos katapusan. Ang tingog ni City Council Attorney Pabilan Shubong Abagang Jr. nga rinabi sa Radyo Munisyon Wide. Kasama mo sa News Center, Junior Kabanday. Tatak Alamen. Radyo mo nationwide. Straight to the point. Okay, gikan to ni City Council Attorney Pabilan Shubong Abagang Jr. So, si Kuya Bong, ang ato ang nabi. Ato nga nabati di palamang nga duwe. Minitong urasab. Ito na sabi siya, importante ipaabot itong dawato na Akaros Picas linya si City Council Attorney Bong Abragan Jr. Kuya Bong, may buntag niyo? Kuya Bong, good morning. May buntag niya, Kuya Ramel, Kuya Manny. So ang mga kauban sa Agila, mabuhay Agila. Agila. O siya, ito ipaabot nga kuan? O doon na ipaabot niyo, importante kayong paibaw? Yes, kuya. Ang Dalanog, no? Dalanog. Kasi ang feedback kuya. Monitor niyo, monitor kuya. Linya na lang ako eh. Pwede, linya niyo mo? Sige, pwede. Okay kuya, linya kuya. Okay, dito ta sa landline. Landline. Atong napasiguro dahil siya sa Yahoo Residence. Kapitan to kaganiya sa oras. Atong ta sa atong balita gikan sa Manila. Sumagkat ang iyang pamahayag, Kuya Ramil, nga kung nag-extend ka, mag-extend na po, ang manitabo, extend na po ang uban, hindi na po mo sa'yo, kaya na ay nalagi, ngayon man, tawan sa alas 7, hindi, imbis kayo mag-sayo, add dito, mga alas 12 na, alas 9 na. Hindi siya pabor na na, kung katong mga, doon mga hotspots, bago ba nga area, like mga hinterland, nga delikado kaayo, base niya, o mabutang o failure of election, makaling, iabot man din na depende sa area kung din nila sa sentro nga bahin sa itong coastal niya lang sentro angayan ni siya pero kung dito sa mga area nga mismo gali ang linya sa elektrisidad lisod kayo o delikado ang sitwasyon mga ng panahon ng dindili siya pabor suma sayahang giingon kay simbako niya delikado sabi labi na mag-servisyo na itong mga magtutudlo dito sa bukid ng bahin. Yan na karaspikas din ito ng kaoban si City Councilor Attorney Provincial Bong Abragan Jr. Kuya Bong? Kuya, maraming buntag na po sa inyo. Okay, buntag. Kuya Manny. Maraming buntag, Kuya. Okay, mabuhay ang Agila. Mabuhay ka. Kuy, nalang ko'y i-tatso to kanina ng niuyo na po sa extension ang provided na katong mga hotspot dito siya pwede kay piligro man kayo nag failure of election kay pamalungon ang suga no tinuod. Pero katong dili appeal sa exemption no? Katong wala i-accept na sa ako a pabor man ko pero ako ngihangyo sab nga di po kita magmanyana habit no kibalo mga Pilipino unya-unya antoy pagabot dito nga wala na hinuoy panahon nga makabuto kay daghan kay gamanya na habit daghan kay kasulod niya then gawas ni ato is akong gusto extension usab kay daghan pud kaayo nga nagka problema sa ilahang mga kading health no usa na ni ana ato mga senior citizen although na kita express lane mao ginatong ipaninguwaan sa una kapila ginatong giyar atuan sa COMELEC kinahanglan lang ginato ya atong panggawa ni senior citizen boy So ang naitabo pag-abot nila namay ang senior citizens kadili could gusto pod ba mainitan kay sira sila hubakon maglakaw diha nga kwa. So angay gina sa tagaan sila ga kaning panahon nga extension apila po diha katong nayong ban mga sakit katong mga diferensyado sa ilahang kalawasan itong mga mabos mga kalabayran yes So ang ako diha is pabor gyud ko now this is an expression of your will sa mga tao kaya matod pa vox populi so that's the voice of the people now ang ato diha is kung mao ka na pili na rason nga gipangkapoy ng mga maestra no kay pwede man na mag-shifting
What is important is ma-express yun ang will, ang ato yung kagustuhan sa katauhan ng Kinsebuto. Kaya may magdumala sa itong siyudad, sa itong nasod. Mayroon is kunit mo lang, oo. So, muna ko yung na ako'y pag-uyon yun sa extension, na ako'y mga exception. So, kato po nag-uyon ko sa itong panahon, kato mga lugara, i-qualify yun. Ato po advice nga dili sila magpaluya-luya, magmanya na habit, no? Kay kabalo ka ang atong Pilipino, ato kita mayod, di mayod sa malikayan nga busa dagay kakaraming, igo na dahil ng ato ang progreso mo lahik. Kaya dito naman yung kamot sa katapusan, kung basketball pa, dito na sa fourth quarter. So, sugdan pa sa first quarter, sa pagsayo pa, ato ta dito kung nahihiga yun. Pero dili yun na epekta, dili yun na negative effect kanang extension because that is giatag na to unsay angayan sa mga katawhan na mubuto para ma-express lang nila, mapahayag lang nila ang ilang gusto, which is a constitutional right. Okay. Like, that is the right of suffrage. Okay, Kuya Bon, salamat sa iyo. Ako yung pebalupon ko. Okay, okay, okay. Karong adlawa, February 14. January 14. Yes. I don't know. January 14. January 14. Gawin naman akong pagkuhan. Valentine's Day. Happy Valentine's Day. Valentine's Day. Maraga may hiling magpag-paghigugma sa mga senior citizens. Di ka nag-party pag Valentine's Day. Kaniya, ang ako diha is nakita isa ka paghimuon nga groundbreaking diha sa City Hospital. Duha ka ni siya ka-rooms. Alas 10 ang sugod yun, pero ang assembly time is 9 o'clock. Duha ka ni ka-rooms na intended ka ni siya exclusively used for barangay officials in Iligan City. Now, na may upat kabuok diha nga rooms exclusively used for senior citizens. Gani ang gamugna yun niya na si akong amahan, former councilor Boy Abragan, senior. O ka na, donasyon ka na, nagikan sa mga funding ni Mayor Lawrence Cruz and Roca Rooms, ang Osaka Room, gikan sa akong amahan nga kwa, no, sa iyahang allocation, ang Osaka ang former Congressman Padilles. Now, karon nagdugang na po si, nagdugang kitag duha kabuok, ipaning kamautan na ito, nga magdugang tag duha kabuok, ay nakita po na ito, dagay barangay officials, labi na sa ito ang mga centerlands, mga kagawad, mga uban diha nga barangay officials, nga manhidari, nga makita na ako gani nga naara diha sa ward, no? So, angay man na sila tagaan og panahon po o pagtagad. O sabi na nga, sila biya ang haligi biya sa ato ang siyudad. Katulungan. Oo, kay sila magpadagan ang barangay ang siyudad. Walay siyudad kung walay barangay. Walay mahimong city officials kung walay may barangay. Barangay officials. Walay mahimong atop kung wala ang puste. So sila ang puste sa magyapon sa ato mga senior citizens. Sila gyapon ang haligi. Katilingban, sila ang bahandi sa katilingban. Ato gyapon pagtagad kani ato ang mga kabarangayan. Officials kabarangayan. Very sa Iligan, ha? Okay. Kung walay barangay, walay syudad. Kung walay syudad, walay nasud na Pilipino. Yeah. So, ang atong gabuhatan karon nga naay usa ka proyekto nga atong yun yung pangayo nga kasuporta yun kayo nga gihatag yun yun so, sa project ni ani ni Congressman na Ahmad Tumawis muna siyang sa Alif kuya o na public bidding na mag groundbreaking karong alas 10 diyan na ito ang City Hospital for two rooms exclusively used for barangay officials. Okay, very good. Cool. Ang Integrated Barangay ng Philippines mag-kurunta ka tuwing na kung nga itagay yung 14th National Convention of Lawyers matuwa kaya? Yes, karong ugma ko. January 16 man ang pick off. Ikaw matu po ka? Matu tagay. Kinahalin lang kayo. Anyway, ang tuag yung dako nga affair diya isa 16 man. Na ugma, mga registration pa man, planting, mga be there siguro mga afternoon. Yan, pundot ang ating kwan ko, convention team. Kay haon sa famous dictum ni Justice Jose Reyes, itong gitawag na ito, no master but law, no guide but conscience, no aim but justice.
Yes, okay. Mm. Ato kana po din noon kanang ato ang mga wordings ato yun ang i-implement. Ah, okay. Kaya dito, kay whatever beautiful words that we have expressed, if we will not take that into action, that is just a spirit of a human being. Correct. Yeah, tinuod ka na ko. Kaya nga itong sa grand opening ceremonies ko, ang ato ang presidente sa Pilipinas, si President Benigno Simeon Aquino III, ang atong keynote speaker sa maong kontra, pagayon na opening ceremonies. Ay, mas maayo, mas maayo. Oo. So, makita-kita tayo dito, Koy. Makita-kita tayo, Koy. Kaya, maayo, biyahe, kuya. Okay, kuya. Kaya, kuya Ramel, o kuya Manny, kay Mulacaw na Pugo. Salamat, salamat, sa Leon. Salamat, kuya. Thank you very much for giving me time, o mabuhay ang Iligan, o mabuhay tanan sa ato ang mga residente sa Takbayan sa Iligan. Mabuhay ang Iligan. Mabuhay ang Agila. Mabuhay ang Agila, kuya. RMN Exclusive, straight to the point. Okay, si City Councilor Attorney Provincial Bong Abregan Jr. Agigdugan mo to sa iya mga pamaya kung importante sa pinag ipaabot ng mensahe ni Ning Bundaga. Naibunta ko sabi kang Sir Lino de la Cruz nga nabot na sa ito ang sibiyan, Kuya Ramil. Okay. Sa Lino Badugay, ang usa kabinarang programa kay Kutob lamang ta alas 8 karong buntag din sa ato ang tulungan sa straight to the point. Pag karon ay fiesta sa Barangay Ruguyon, Kuya Ramil, o happy fiesta sa mga taga Barangay Ruguyon, labi na sa ato ang mga ISKI Federation na doon na gipuluhan ni Chairman Jupil Ima, Kuya. Nga may nangulo sa kabatanunan din na sa maong lugar nga nagpagayon karon og liga sa basketball sa maong barangay. Happy Fiesta, Barangay Rugungon. Ug ingon man usab happy fiesta sa Pro Coca-Cola sa Barangay Tubod ni atong Dakbayan. Ato ba sa reaction, good morning Sir Ramil. Akong sani aki ako tong sigig sa kuani sigaw ng bayan, pabor ko. Akong kuanin, iya siguro ng kuanin, iyahang reaksyon. Pabor ko sa gihatag na oras nga extension. Extension kay magdawat man gihapon o sweldo, natural lang kana. Salamat sa pagtagad sa akong text. Magdawat man gihapon o sweldo ang ato mga mag-serve ng mga magtuturo. Huwag ubantod ng mga kawani o kalambigit sa maong buluhaton kuya panahon sa eleksyon. Huwag kinigi pa ginatid, sumala pa sa giingon sa Article 9 sa ato ang batakang balaod labi na ang section 2 ni kuya nga nag-iskot kabahin sa unsa gayod ang gahom o gimbuhaton sa Commission on Elections. Kung sana nini, no ang pag-enforce and administer all laws and regulations relative to the conduct of an election, plebiscite, initiative, referendum, and recall. Mao kana ang giskutan sa maong batakang balaod kaya klambikit nini, mo ang gahom sa kumilik sa pagbuhat o sama, ingin niya na nga mga paglugway o usab paghimo o mga special nga election o usab kung nadunay mga buluhaton nga wala na mo kuan ko ya muhaon sa kuan insakto nga oras panlitan na pag-extend ila kada nga gibuhaton uga kana tan-awon sa kuan sa kumilik kung makaayo ba uga panahon sa eleksyon ang kumilik mangud ang mo kuan ko ya ang kumilik gayud ang gahom sa kumilik magayo mo pa tigbabaw ni anang maong panahon na ugani bisan karon gani nagsugod na ang atoang eleksyon period o nagsugod naman ang pagmandar sa kumilik sa mga kuan ini sa mga ahensya nga nalambigit sa maong gimbuhaton labi na sa Armed Forces of the Philippines ug sa Philippine National Police sa pagkandak ug mga inspeksyon aron lang tuyo ug tumo nga makita ug masaktan ug mahibaw-an kung kinsa katong nagdadalag armas labi na nga armas nga ihalas ug usab kalambigit niini dako ang penalty kung masakpan ka nga magdala og armas ug lambigit na nini sa adlaw sa kan pinili ay aduna gyud gahom ang kumilik sa pagtan-aw nini kung ilugway ba o dili ang maong oras sa pagputol sa eleksyon. Gani sa mga mobiyahe ta sa kay pag bus bisan asa napita naagi na ang pag-inspeksyon. Kooperita sa itong mga sakop sa PNP na baga ng Philippine Army at itong mga tirgan ng Skomelik
kalabot lagi ni paputuman na sa Gamban, Lexon Gamban, o niya, dunay kwan, dunay gihimo nila, matagkaroon mo kunya, mag-checkpoint na sila, sa way insaktong kwan sa oras, o kanos ang nila himuon kini. Aron yun nga, sa inyo niya na, kwan, mahimong malinaon ng ato ang pinili ay. So, katong uban nga, dunay mga armas, bisa ma license man ko no gwa gi panugot gi ka sa Comelec ayo lang sa gina data diha lang gina kutob sa imong parimalay nya nini po panahon na kuya Ramil ang Comelec gayod adunay kahong nga mukom mo decide all questions affecting elections mao kana ang iyang gahom nya except atong those involving the right to vote kay mao magina ang yaman sa katawhan bilang pagkatulod nga mo pili gayud ya kada sa katawhan kung kinsa ang ihang pilion nya kung makita nato nga kini pinili ay dili pinalitay sa muna nga mo hukom gud ang katawhan base sa ilang nakita kung kinsa gud ang layan nga mo hupot sa rindas kagamhanan alang sa kaayuhan o kabulahanan sa katilingban diin sila nahimutang ang ato lamang sa mga botante sa election day na gud. Di lang kita mo paabot pa dito na tas alas 7 kami. Kina kinang lang na magsayo, di ba? Sayo gihapon. Any bird catches worm, mapunta sa kwan ko na. Hisgutan. So, na magpaabot pag ulan-ulan niya diha. Kaya ato kung tulubagon tanan, kita tanan ng mga butante, kita tanan ng mga lungsuranon, kita tanan ng katawhan, ang pag-tabang ulit, pag-ayuda sa atong gamhanan, pag-ayuda sa atong kumilik, aron na ma ato gyud ma-ensure ang usa ka free, orderly, honest, peaceful and credible elections. Gawas nun, hapsay, matinud-anon, malinawon ug katuoan nga election. Mao kana ang atong mga katungdanan tanan. Dili lang kini sa kumili kun dili kita tanan mo manginlabot gayud. Ug kita tanan mo apil gayud. Mao kita kana nga kung natin sa katong dunay mga armas di pigo, ayo lang sa kwan, ayo lang sa ninyo dadala. Gawas kung kamo nahimutang sa mga na-exam sa maong pag-implement sa kumilik. Paralitan sa mga uniform personnel sa Armed Forces of the Philippines o sa PNP. Kinanglan kung nagmadalag armas na kayuniform eh. Kung doon nagay mga, kwan, doon na magaling gadala, kinanglan doon nagay corresponding nga kumilik, kwan word. Kuya, mga ito, sa kinagsabi po din sa, kwan, ato mga gwardiya. Uniform. O naka-uniform lang sila, okay lang. Okay. Pero, off-duty na. Pagka lang, ang kanyang transfer sa lain nga area baka, ihatutong armas, dili kado Japon, iwa lagi, kwan. Pero kung ang ahensya ko ya, ahensya sa kwan, sa mga security personnel, kinahanglan giyod na mukuha gilayon o exemption sa buhatan sa Comelec. Makiglambigit gayon. Kay para ang mga security personnel in town nga nanginabuhi, dili pod mahiagom sa kapintas sa balaod nga gipatuman karon og sa resolution gipakanaog sa Comelec kabahin ining mga musunod nga mga requisitos alang sa pagtan-aw nga ang eleksyon gawas noon hapsay wa tinud anon malinawon og katuoan. Dunay kuan sa dipatambo tapos panawagan si Lucia sa pleido nimo imi asa ni public service service publiko ni gikan sa Rosario Heights. Medyo apikit, pero klaro lang na ito ang apelido. Manawagan ko sa inyong manggigala para sa akong pamiliti sa pagsakay sa barko paingon sa Manila kay namatay ang bana sa akong pag-umangkon. Why makaadto kay wa na kini ginikanan. So kinahanan ba yung nga mo biyahe dito ato rin eh, og naana problema na po rin sa kuan o balik. No? Sige lang, ito ikuan eh. Kasi apelido, kaya Lucia, napi-uan, sa kabinaran ng programa na baron. Kisa to doon ay mga kuan niya, ha? Himino. Lucia Himino, niya karo sa ito si Bihan, ang hangyo ni siya, nga magkakuan o pamiliti para Manila. Okay, namatay ang bana sa iyang pag-umangkon. Why makaadto kay wa ni, wala na iginikanan. So, atong kuan, kisa to matunol. Sa itong mga fiksyonan, niya karoon din yung napaabot ni si Lucia
hinino niya karo sa dulsibihan. Kita sama Kuya Mane sa oras. Sure. Na yung musunod yung programa, binarang yung programa sa itong binisusibihan. O niya, dapat na lang ta umapuhon samantag na sa aming stasyon. Oras, tatak unto pala sa 8 oras sa buntag, kiriga oras, gato sa Benigua sa Rejoice Commissioner. Salon like smooth up to 48 hours with the new commissioner from Rejoice. RMN, straight to the point. Ramil M. Borong at Attorney Manny Salibay. Straight to the point. Kita sa oras, pababarapa surahan din sa tulubanan sa straight to the point. Kung maghandero kita o kalambuan at undalinin ang penultiyon. To improve is to change. To be perfect is to change often. Change requires knowledge. Improvement requires wisdom. Sa kalambuan, kinahanglan ang kabaguhan alang sa kengpitan, kinahanglan ang makronayong kabaguhan. Ang kabaguhan, nagkinahanglan o kahibalo. Ang kalambuan, nagkinahanglan o kaalam. Singgit sa kabaguhan, pagbabago, pagsisikap, pag-asa, iligan, kaya natin. Kabaguhan, paningkamot, paglaom, kaya nato. Kung adunay anomalya o kasaypanan makitaan, kinahanglan atong pakigbatukan o atong badungon o kuruyan ang mga igsuyo natong nangitmitan aron ang korupsyon o pagpangaw mapukan o ang katilingban makabatin o kaangayan o katawhan mabulahan. Apan dasigon ta ang atong mga kaigsunang empleyado o opisyal sa kagamhanan nga nagbuhat sa katarong o nagalagad na puno sa kaligdong. Vigilantibos, Sidmund Dormintibos, Yura Sidmunyon. Ang balaod ang tabang na itong mabintar, ibilin na itong natulog sa ilang katunod. Hangin labot kita, ang batang panahon na bilang isyos o mga sundaran ng mahadlas katilingban, mangunta na kita. Are we part of the solution or part of the problem? Kabahin ba kita sa kasulubaran o kabahin ba hinoon sa suliran? Mga higala, manamilit na kami o manginaot na ang Diyos manalangin ka ninyo. Daigo ng Diyos. Hallelujah. Dagang salamat sa inyong pagpakiluban ka namo. Hangtod ug mapuhon sa samang takna din sa DXIC o IFM Arlenin Iligan. Ad mayorem die gloriam all for the greater glory of God. Tanan alang sa dakong kahimayaan sa Diyos. Sama ninyo sa servisyo publiko, uban sa ating technical partner, kasamang Jockey Bulhok, o sa transmitter, kasamang Van Magallanes, kinuing yung galang mananaban, Attorney Manny Salibay, o kinuusab, Sir Rabel Imburong, tapak, RMN, Radyo Mo, Nationwide, dire-diretsong mga balita.